Bilib po ako doon sa programa ng probinsya ng Cebu. Yung Sug-Busog. Kini ang gipadayag ni Department of Agriculture kun DA Secretary William Manong Willie Dar atol sa iyang pagbisita sa Jesus Garden ni Jesus Cortez sa Barangay Kanduman, siyudad sa Mandaue, niadtong Huwebes sa buntag, Hunyo 3. Si Dar giubanan ni Gobernador Gwen Garcia, DA Assistant Secretary Noel Reyes, DA7 Regional Executive Director Salvador Diputado ug ubang mga opisyal sa DA ug probinsya sa Sugbo. Ang maong garden ni Jesus Cortez mo ay first prize winner sa provincial level ubos sa Best Household Containerized category sa Sugbusug program sulod na sa duha ka tuig. Matod ni Dar, nakatabang sa pagpamenos sa poverty incidence sa probinsya sa Sugbo ang Sugbusug program nga gimugna ni Gobernador Garcia. Kay gawas nga naghatag kini og importansya sa food security ug maayong panglawas, naghatag usab kini og panginabuhian sa mga Sugboanon. I can see if the data is analyzed that the poverty incidence may have been managed properly, not like in other provinces na tumaas or dumami yung mga pobre. Pero dito po sa province of Cebu, with this food security program that the governor has initiated, ay ito nagpapakita na ang mga galing na liderato ng isang probinsya can bring these initiatives into fruition by way of having enough food to eat, and at the same time you are able to fight COVID-19 much better. Matod niya, pinaagi sa gimugna nga inisyatiba sa gobernador ang Sugbusug. Nakita ang bayanihan ug pagtinabangay sa mga purok ug barangay, labi na ang makabaton og community garden taliwa sa pakigbatok sa COVID-19. Ito yung minimithi natin doon sa plant program ng kagawaran ng pagsasaka na sa kabila ng pandemya, para mas malabanan po natin itong global health pandemic called COVID-19, ay dapat mayroon tayong sapat na pagkain at hindi lang sapat, nutritious food. Ito nga yung sagot at ang ganda po itong inisyatiba ng ating provincial governor. Kani Sugbo, especially tungod sa pandemic, nakakuha unsa ka importante. Kaya instead of counting the cases of positive cases, the number of deaths, ang mga tao ni focus sa pagpananom. Di ba? It is a positive outlook sa kinabuhi sa tao sa mga Sugboanon. Sa pagbisita sa Jesus Garden, nihatag og pipila ka inputs si Dar kang Jesus Cortez aron mas mosanay ang mga tinanom ni ining mga utanon. Lamo po usab ang secretary og mga bunga sa palya. Gipadayag ni Dar nga angayan nga himuon nga ehemplo si Jesus Cortez sa ubang mga pamilya nga mananom gyud ug kini angay nga ipasigarbo. Sa iyang bahin matud ni Jesus Cortez nga dako niya nga garbo nga gibisita gyud og usa ka kalihim sa agrikultura. Wa siya magdahom nga bisan sa kagamay sa iyang luna, gibisita o gitan-aw gyud ni Secretary Dar ang iyang garden. Napakita sa nako ni Secretary bisan tinugamay ang luna nga bisan gamay daghan ka og matanom. Pinaagi sa ang imo lagi yung mga ideya o pamaagi. Mahimo ra gyud nga pagkapananom ta. Ang Sugbusug gyud mo usa nga ako kay natabang nako diri sa akong garden. Kay kung wa ang Sugbusug, dili ko makahimo ginana. Apil sa ilang gibisita ang nursery sa Barangay Subang Dako ug backyard garden sa Purok Magsasaka sa samang barangay. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.